Ang Dios maghimog pamaagi nga ikaw ug ako makahimong makabarog taliwala sa mga pagsulay mga igsoon. O ang dakong mensahe nga makuha nato niini mga igsoon sa atong pagkabagulbulan, sa atong pagkabalibaran, sa ato ang pagka masalaypon mga igsoon. Kani atong panahon sa ilang pagsaway mga pagpasaway sa atong buhay nga Dios pagsupil mga igsoon gipadalaan silang mabitin nga diin mga lala mga igsoon kinsa tong mapaakan himong mamatay mga igsoon. Mahimong mamatay mga igsoon tungod sa kanang gitawag og makahilo nga part kana naagi kang Ginoong Hesus mawala ng tanan mga igsoon. Tuo nga kanang tanan mahimong mahanaw sa pagsalig nimo sa atong buhay Dios. Amen. Yatong tumura mga igsoon. Dingon sa Ginoong Hesus. Ihikap ka nako. Ina kayo nag mga apostolis mga igsoon. 12 ka apostolis. Sa kadaghang tao diri nagkuyog nagkonsisok sunod kanimo mangutanap ka kinsa ihikap nimo. Siguro mga igsoon nagkonsisok nga naghawid kanitong wala sila nga nung nangutana sa Ginoong Hesus, kinsay mihikap ka nako? O sa mga bugol-bugolon baka dunay mihikap ka nako kay akong nabati nga din adunay migawas nga gahom sa akong lawas. Hallelujah. Adunay gahom nga migawas sa iyang lawas. Bot pasabot mga igsoon nga kon mulihok ta, muduol ta sa presensya sa atong buhi nga Dios, ang gahom sa atong buhi nga Dios mulihok usab sa atong kinabuhi. Amen. Mahimo kang mamaayo, mahimo ka nga makaangkon sa kalinaw sa imong kinabuhi, sa imong pagtuo, sa imong paglihok at tubangan sa atong buhi nga Dios. Mulihok ang gahom sa atong buhi nga Dios. Ang usa ka babae, tulad kay nasayran sa usa ka babae nga walay malipod diha sa kang Ginoong Hesus. Umiingon na Ginoong Hesus kaniya. Anak ko, ang imong pagtuo mo'y nakapaayo ka na. Lumakaw ka nga magmalinaw. Hallelujah. Karon mga igsoon sa atong kinabuhi, mahimong magmalinawon ang atong kinabuhi kung doon na tayo pagtuo nga Praise the Lord. Makaayo sa tanang balatian nga atong gibati. Amen. Makaayo sa tanang problema nga tanang gibati nato sa atong kinabuhi mga igsoon. Ang atong bugtong buhaton mga igsoon, mutuo o musalig lamang ta diha sa atong buhi Dios. Mutuo o musalig lamang ta diha sa atong buhi Dios. Mulihok ta alang sa atong kaluwasan, mulihok ta sa pagduol sa presensya sa Ginoo aron makabtan nimo ang kadaugan sa imong kinabuhi ug ang kaayuhan nga imong gipangandot. Og mahimong magmalinawon ang imong kinabuhi. Mahimo nga maabot ang dakong panalangin sa imong kinabuhi. Hallelujah. Tan-awa siya aron mabuhi ka. Tan-awa siya aron mabuhi ka. Kung pasabot mga igsoon, duol kang Ginoong Hesus. Ipaubos ang imong ang atong matang sa kinabuhi mga igsoon, o ipaubos ang tagsa-tagsa ninyo kaagalingon at ubangan sa atong buhi nga Dios ug salig diha kang Ginoong Hesukristo. Amen. Kanang sa Tagalog pa makamtang sa na makabot o usay lain na nga termino. Matagamtamay. Dili, sa Bisaya ba? Sa laing termino na. Maangkunan, matagamtaman nimo ang kalinaw o kaayuhan sa imong kinabuhi kon musalig ka diha kang Ginoong Hesukristo, kon mulantaw ka diha kang Ginoong Hesukristo mga igsoon. Amen. Wala ba kung mag-ingon ng igsoon nga lantaw mo atong drawing. Dili makita mga igsoon. Pero dunay mga kaayuhan, dunay mga panalangin nga nabot sa atong kinabuhi. Dili makita ato si Ginoong Hesus, di ba? Amen. Pero usahay makaingon ta sa atong kinabuhi. Malipayon kay ko. Ngano man? Sa imong kinabuhi, imo mang gipakadako si Ginoong Hesus. Amen. Sa imong kinabuhi, imo mang gipatimon si Ginoong Hesus. Pero kung mabiya ka, diha ka sa tiilan sa atong buhay Dios, pangutan-unti ka, wala na ba'y problema nga abot sa imong kinabuhi. Dili makita mga igsoon. Pero dunay mga kaayuhan, dunay mga panalangin nga nabot sa atong kinabuhi. Dili makita ato si Ginoong Hesus, di ba? Amen. Pero usahay makaingon ta sa atong kinabuhi. Malipayon kay ko. Ngano man? Sa imong kinabuhi, imo mang gipakadako si Ginoong Hesus. Amen. Sa imong kinabuhi, imo mang gipatimon si Ginoong Hesus. Pero kung mabiya ka, diha ka sa tiilan sa atong buhay Dios, pangutan-unti ka, wala na ba'y problema nga abot sa imong kinabuhi.